Hello, brother. Hello po, Brad, may gabi. Oh, may kinanawag ka. Saan may ahaw ang concern sa imo? About atong abong kauban po, Brad. Karon? Karon, bro? Sa taga-asa man to, bro? Maramag. Maramag bukid nun. Kaban mo ato? Brad. Unsa man to? Liman to siya sa kuan? Sa Badista? Kinsa man, Brad? Katong nanawag karon, liman to, liman? Wala po kabalo, Brad. Pero kauban mo atog sa kanang kuan, simbahan. Wala po ko kakuan, Brad. Kinsa to siya, Brad. Pero taga bukid nun dito. Wala po ko kabalo, Brad, kung kinsa to siya o kanang kanang. Yung ano, sa may komento adto. Kinsa, Brad? Katong nanawag na ko karon nga namalong og kalit din giinan ko nyagbayot. Saya raw mo to, Brad. Hindi mo kumukuha no. Mo. Sige. O sa may itong concern ari, bro? Nawag man. Ako lang kuhan, Brad, kanang about ni Angel, Brad. Ni Angel Fit Depend. O sa may ikakomento ang Angel Fit Depend. Kumukuha lang ko, Brad, na sakto si Angel, Brad. Asam siya na sakto, bro? Asam siya dapitan na sakto. Sige daw. Katong part niya nga di ba ni hatag man tog bro pulo man siguro to ilahang kwan. Asam siya dapitan sakto ato. Kani ko 1 point, Brad, nga mali ni Angel, Brad. Di ba? Para nako daghan sig mali. Tanan mali. Kay Katoliko man ko. Ano bro ha? Kami kag asa may point ni Angel nga na mali. Para nako ha kay Katoliko man ko. Mali jud to tanan. Pero ikaw kay mingon man ka nga Seventh Adventist gud ka, may kag sakto sige. Unsa man nga sakto? Kaya tong iklaro dire. Dili ikaw mo mag-point unsay mali ni Angel na akong Okay, number ang mali. Tima niya mali. Pamatud-an niya nga ang mga ang adlaw Sabado nga igpapahulay. Tima pa lang ha. Wala pa kumo kuha na tong iyang presentation nga mura gabasa sa script nga kain tawag basa. So ari lang ko mag-focus sa tima. Ang iyang mali, ang iyang tima. Ngano, iyang pamatud-an nga ang adlaw Sabado kani kay paborito ra ba jud kay nimuning topic ni. Kay every time na manawag ko dire, manawag ka dire. Bisag kung sa itong isyo, yung kuhit-kuhiton tong Sabado nga isyo ba? Kini orang pabor dyan ni mo dudong. Nagpadayon pa ko na panahon sa mga Kristiyanos. Mo ganay klarong mali dana. Sige. Aksyon Katoliko. Dili mo na tinood mo na. Kinsa man sa mga Kristiyanos nga nagpahulay og adlaw Sabado gabalaan human namatay ang atong Ginoong Jesucristo pagsakan niya sa langit. Sige. Ang kuha man gud ang punto ra pamatuod ra nga ang Sabat alang pod sa Kristiyano. No, bro. Klaro jud kay lang topic, bro. Dila, wait lang ba. Remember, ang Sabat, si Kristo ang Dios ni Ana. How come nga ang ganang sumusunod ni Kristo dili wala. Siyempre, ang musunod ni Kristo nagkeep sa Sabat. Ani ba? Nganong moingon kog mali? Yeah, nganong moingon kog mali? Namatay mas Kristo, di ba? Sayod ta nga bisag ikaw nakabalo jud ka nang namatay niya, nakabaw pug ka nang nabanhaw si Kristo sa adlong Domingo, tama ba? Tama. Okay. Pagkamatay niya pila ka adlaw, pagkabanhaw niya pila ka adlaw sang tuyo diri sa kalibutan ay hasa ni sa langit. Hello, hi. Pila ka adlaw niyang pakiguban sa mga apostol ay siya ni saka sa langit. Di kayo 3 days? 3 days? 40 ka adlaw siguro? 40 ka adlaw. Okay, sige. Pagsaka niya sa langit, nabili niya ang mga apostol. Kaya magintong mukuyog niya. Kaya yung pasalig, lakaw sa mos kalibutan, tibuok. Pagwali sa mos mayong balita.
Mateo 28:19 ug San Marcos 16:15. Diyang pagsaka ni Kristo sa langit bro, kinsa sa mga apostol nagpahulay og Sabado, nagbalaan nagpahulay og Sabado kay nagpadayon pa man kaha. Sige daw. Ang tubag na ko bro, ang inyong ginatawag na papa ninyo, Papa kinsa ano, pa? si Pedro. Kinsa? Pedro. Si Pedro nagpahulay og Sabado. Yes bro. Asa mabasa sa Biblia nga human namatay si Kristo pagsaka niya sa langit gasabat si Pedro og Sabado? Si Pedro, Brad, magtutuman sa balaod sa Ginoo. Ang Yeah, lagi. kanang ikaupat nga sugo, part na sa balaod muna ang sabat. No, sir. What ay problema og si San Pedro magtutuman? Sikta na. Wa gitay supa kay wa man tay di man ta kita sa Biblia si San Pedro ko supak-supak sa balaod. Oh, tuman man gid siya. Gani katong sa Old Testament pasayloon ang sala katulora jud. Sa panahon na ni propeta Jeremias kung ako masayop. Katulora pasayloon ang sala sa tao. Humana na na. Karon kay nangutana si Pedro ni Kristo, Lord, kung makasala na ako ang akong isig katao, kapila na ko pasayloon, kapito ba? So, nanubra kang San Pedro, gidugangan niya pito. Grabing tuman jud niya atong kana, pero bro, asa mabasa sa Biblia bro nga si Pedro nagsabat sa adlaw Sabado? Si Pedro nga nagsabat sa Sabado. Oh, kanang mabasa jud nato ba nga nagpahuway siya, nagbalaan jud siya para makita jud nato ba kay ug moingon ra gud ta nga ay magtutuman man sa sugo, nya usam na sugo ang pahuway tug Sabado, di gituman jud tong Pedro. Di man na moy basihan. Nada sa Acts 13, Brad. Acts 13. Sige, mukha sa kog Bible ha. Acts 13. Verse, unsa nga verse? Teka, pangitaw na lang Bible na ko. Sige. Acts 13, tanaw na to kay may nga nagkag worship. 25 bro, 25. 25. Sige. 13:25. Sige daw. 13:25. Nasa to dire. Hindi ra. Ang basahon ni. Og sa hapit na si Juan mamatay, kisa man ning Juana bro? Ko ba ni St. Peter? Katong tinunan? Mga tinunan. Uy, si San Juan. Bro, si San Juan mo ikina dugayan namatay bro. Katapusan tinunan namatay sa katigulangon na, wala na namatay tortured. Og sa si Juan, ha? Adili bro, pataka lamang kag si San Juan, ebanghilista na, di man na mao. Dili ba na dire sa Kinsa man ni bro, kinsa man ning Juan nga giingon diri bro nga si Juan napit na namatay. Wait lang. So ang nagkuan lang ko nga kini mga kaubanan ni Peter, kini si Pablo ug si Juan, si Marcos na dire nga time. Ano ba bro? Dili ba Sa 25 basahan ako sa 25 ba? Verse 25. Dili ba kapag paminaw ako. Mubasa sa ko sa verse 25. Dili paminaw ako. Kini siya nga time kini sa buhat 13 kini mga kaubanan ni Peter mo si si Pablo, si Marcos. Pag adlaw ipapulay adto sila sinagoga. So meaning tama si Angel. Okay, are bro, basahan ako sa 25. Og sa hapit na si Juan mamatay, kisa man ning Juana bro? Brad, wala na ko nagkumpuntuhan na Brad. Ang akong gikuan Brad. Naman kay giingon kanina nga naman kay giingon kanina nga kining Juana mao ni ang tinun-an ni Kristo, tama ba ko? Brad, dili na ko mo kuana na kaya nga akong gipunto ra gipa mamatuod nga sakto si Angel. Lagi ako sang klarohon ni mga karakter diri na mention sa Biblia para ilahon na to ni ba? Si mga background ani. Di na ko concern na Brad. No. Dapat bro. Kay og di ka concern ani bro, wala na ni gisulat sa Biblia ning mga ngalana. Concern ta ani. Dili, concern ka na Brad, pero ang atong giisgotaron about Sabat, lagi wala tay problema o lagi maambak ra ta na Sabat. Ara sa tang klarohon sa nato ni mga karakter nga gipang mention sa Biblia, dili man ni mga Pokemon ni, di man ni mga Ghost Fighter or Power Rangers ni. Kaning ningon diri ba nga og sa hapit na si Juan mamatay, kinsa man ning Juana ni? Nang imong giingon ganina mauna tinud-an ni Kristo, tama ba tan dungog nako?
Yes, Brad. Atras tas 24. Og sa wala pa mo anhi si Jesus, nagwali si Juan ngadto sa tanang mga tao sa Israel nga kinahanglan maghinulsol sila og magpabunyag. Og sa hapit na si Juan mamatay, si Juan magpabunyag dili ni si Apostagoy. Si Juan, kuha mga siya. Ang unsa man meaning nga ng puso. Mao lagi na ikuan ba bro? Mao lagi na sa kada nga. Mo na kung giingon nga mamutol ra mag bersikulos Biblia, wa di gid taon. Unsa kuha mo sa kuha na apostol day. Ang bote pasabot ako apostol ni Kristo katong 12 ka mga apostoles ba? Si Pablo part na sa apostol dili. Part gani, pero kaning akong giingon nga San Juan dili ni Tesa lang. Ang imong gung kuan god, imo rang kuan kay 12 apostol ra katong wanay labot o wanay lain nga kuan kay. Ang meaning gi apostol gani sumusunod na ni Kristo nga magwawali sa pulong sa Ginoo. Kita pwede na pud tawag mga apostol. Sige bro, tanaw na ko nabay kasabat ri. Og sapit na mamatay si Juan, ningon siya sa katawan. Wait lang. Kay si Pablo manggod, apostol siya po na. Dili ta magkuan na, dili ta magisgot na. Yung humanag trace up. Istoryahi. Dito sa imong 25 gingon. Og nabay nagsabat si San Pedro are. Ada panawag brother kay nakoy katawag. Ugma na lang mo kay piki na kay sa oras ron. Tanaw ko ha. Og sa hapit na si Juan mamatay, mingon siya sa katawhan. Kinsa ba ako nga sa inyong hunahuna? Dili ako ang inyong gipaabot apan sunod kanako may muanhi og dili ako takos bisan gani pag hubo sa iyang sandalyas. Aman ani sabat si Juan o si Pedro aman. Adire sa 14 day Brad. 14 na sad. 14 na bod. Layo ang gidaganan na ning kalakihan Ang akong boy sa whole chapter mo ni Brad. Mura ka ani Brad. Asa man tong dalan padulong sa kuan Brad? Dito tumoy. Streeta lang. Pag streeto yung pangpang na may sunahan Dili kuan mo to Brad. Mo naging kuan ako nagkuhan mo kog Bible kay lisod ding dili ta nilamdagan sa Holy Spirit magkasinayot tag kuha. Sige bro, are tas 14. Dili ba? 14 ta. Ako sa baba, wala pang Bible sa kuan. Karon na ang Bible sa kuan mo. 14 ta. Gikan sa Pirga ngadto sila sa Antioquia sa kuani kanang ang uluhan ani niabot sila sa Antioquia. Ang akong gipangita asa mabasa sa Biblia nga si San Pedro nagpahuway sa adlaw sa Sabado gabalaan. Ingon ka nga naas buhat 13:25. Pagbasa wala palpak pagkato. Ari na natos 14 tanaw na tog naaba. Kang uluhan na ni sa 13 akong basahon unahan na si Pablo ang iyang mga kaubang milawig gikan sa Papos og miabot sa Pirga sa kayutaan sa Pampilya apan si Juan Marcos mibulag kanila didto og mibalik sa Jerusalem. Verse 14 tanaw na tog naaba. Gikan sa Pirga miadto sila sa Antioquia sa Pisidia. Og sa adlawng igpapahulay misulod sila sa sinagoga og milingkod didto. Sudra magmilingkod. Wa man mo simba, sudra maglingkod. Wa ta kay bag pahuway ra ba to didto kay adlawng igpapahuway man. Ato sulayan og basa 15 basig unsay konteksto ani. Human sa pagbasa sa usa ka bahin sa balaod ni Moses og sa sinulat sa mga propeta gipa suguan sila sa mga kadagkuan. So gibasa dahil lingkod sila to din basa gawali. So gipasuguan sila sa gipasuguan sila sa mga kadagkuan sa sinagoga nga nag-ingon mga igsoon kung duna ko may mensahe nga makadasig ni ining mga tao mahimong isultin ninyo karon. Namitindog si Pablo o gisinyasa niya sila sa iyang mga kamot o giingnan. Taas kayo ni bro nga istorya bro kay about man sa kuan ya karon arita sa pinakapunto jud ani direta sa verse 38 na ta ato ilakto na lang kay taas kayo ning istoryahan verse 38 busa mga igsuon ko angay kamong masayod
Nga adili ari na ta sa kuan. Wali ni San Pablo taas kayo. Ari tas 45 para mahuman na ta. Ano ingon diri sa pagkakita sa mga Hudyo sa daghang mga tao nasina sila og gisupak og misupak sa gisulti ni Pablo kay og ato ning basahon gud bro taman sa kining ni ang kasi tawag gani taman na siguro ni sa 42 Dili Brad. Masabdan ko nimo pakibasa na lang diya sa Mateo by no unya na bro tinapata diri sa kwan ayo tong amba ka tong Mateo napatas buhat atong gitiwas Sorry, dili Mateo Brad. Ang ako lang punto Brad diri sa verse 26 to 27. Alabi. Wala na basa. Diri sa ta diri ang kana mga wali na ni San Pablo bro. So sa sinagoga wali. Moto nga direct to the point lang ta ha. Direct to the point lang ta. Dili dugay mong kabasahon nimo tanan. Diri na lang ka magbasa diri sa 26 to 27. Basa palihog. No. Kanang 27 ang imong giingon. 26. Wali pa na mga igsoon nga kaliwat ni Abraham kamong tanan dili mga Hudyo nga nagtuo sa Dios kita mao ang gipadad-an ni ining mga mensahe kaluwasan wali pa na niya wali na so arita sa suma total human sing wali unsay na resulta ni kung tinuod ba jud nga sabat keeper si San Pablo are suma total ta magsugod ta sa verse no 27 marunong kay 27 ta sumpayan na to kay wali pa lagi na niya. Kaya mga tao sa Jerusalem, ang ilang mga pangulo wala mahibalo nga siya mo ang manluluwas. Ni hisabta nila ang mga pulong sa mga propeta nga gibasa matag adlong igpapahulay apan sa dihang gisilutan sila ni Hesus. Natuman nila ang mga pulong sa mga propeta. Wali pa na niya. Tas kina yang wali. So aron mahumanta sumatotal tas ang wali magsugod tas verse 42 para complete story kita diri tanan. Sa pagula na ni Pablo og ni Bernabe sa sinagoga, gidapit sila sa mga tao sa pagbalik sunod adlaw igpapahulay aron saysayan pa sila niining mga butanga. So gusto sila gwali. Kay katong mga tao nga nasulod sa sinagoga, mga membro to sa Judaism religion. O kanang Judaism religion ang ilang tigumano na mo ng sinagoga. So unsa may purpose si San Pablo nga nang miadto sa didto aron walihan ang mga tao sa Kristiyanong pagtuo. Kay kung Judaism pa ang gi-adopt ni San Pablo, wala na si San Pablo gawali didto. Di nga nang walihan pa man ang kauban ro na niya. Ari tas 42 magsugod. Manatag basa no. Okay, sa 43. Og sa natapos na ang tigom sa sinagoga, og gisunod ni Pablo og si Bernabe sa daghang mga Hudyo, gisunod sila. Og mga dili Hudyo nga nakabig ngadto sa tinuohan sa mga Hudyo. Nanawara, nay mga dili day mga Hudyo nga nakabig sa tinuohang Hudyo. Unsa man toy tinuohan sa mga Hudyo, di man to Kristiyano. Judaism, that is pinakakaraan nga religion na sa mga Hudyo nga ilang gituohan sumala silang tradisyon. Si Abraham mo'y nagtukod ana. Okay, arita. Nakabig sa mga tinuohang Hudyo. Gimaymayan sila sa mga apostoles o gidasig sa pagpabilin diha sa grasya sa Dios. Arita sa 44 pagkasunod adlaw igpapahulay hapit ang tanang tao sa lungsod didto pagpamati sa pulong sa Ginoo so nanambong na kada kamatikod man sila nga nay naday si Pablo da muduaw day sa adlaw igpapahulay kay nga naman ang purpose si San Pablo diha nga walihan tong mga Judaism nga pagtuo mga Hudyo ba. Ang alang ikaw mukabig kag mga Katoliko, mga abig kag Katoliko gintahay karon. Sunod ka dito sa simbahang Katoliko ug magwali ka adlaw. Isa bro, pa ko mahuman bro. Brad. Ayo sa sapaw, kay wala pa na ko nahuman. Ay paghuwat sa. Murag tasong ko gud. Lagi akong gi-contextualize mo gud. Nya, alang-alang magmanganbertir kag kuan nga dili tingtigom anang Katoliko anang adlaw. Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Ari jukas Domingo kay may tingtigom. Okay, sige. Sa arita ha. Sa pagkakita sa mga Hudyo sa daghang mga tao, ang mga Hudyo nakakita. Nasina sila og misupak sa gisulti ni Pablo og ilang giinsultuhan siya. So kung kauban pa ning San Pablo ni mga Hudyo diri, wala nang insulto dapat gidaig dinhi sa mga Hudyo ni, "Oy, welcome na San Pablo ane, sod." Palakpakan wa man gisupak man. Ako sa verse 46, apan midugang inon ang kaisog ni Pablo ug ni Bernabe og miingon sila, "Kinahanglan nga kamo ang unang walihan sa pulong sa Dios." Ngano man kay wa mo tay pagtuo.
apan kay gisalikway man ninyo kini og wala kamo mag-isip sa inyong kaugalingon nga tako sa kinabuhing dayon biyaan kamo namo og mangadto kami sa mga dili Hudyo gibiyaan abay biyanan sumba pa ko to wala gibiyaan na nga walay Pablo walay San Pedro nagpahuway diri sa Bado wala yan mo sige asa yun na mabasa sa nga verse na kato basahon diri akong giklaro naklaro na to nga si San Pablo di giday kauban sa mga Hudyong Judaism sige Sumala dire Brad nga nagbantay sila sa adlang ipapulay. Dili lang mga Hudyo, kini silang Pablo, si Marcos, kundili kini po mga hintel nagbantay sila sumala dire mitindog si Pablo, misinyas pinagi si iyang kamot og niingon katawhan Israelinhon og tanan dili Hudyo nga nagtuo sa Dios pamati kamo. So meaning apel ni sila nagsimba bro, nga time. Kung imo tan-aw na bro kung imong tan-awon di ana ang punto ra ba ang kini sila mga hintil nagsimba pud sila pud panahon sa adlang ipapulay nagsimba na kaning ni ang gisudlan ni San Pablo sinaguga na so kana sinaguga tigumana nas mga Judaism religion kana mga Judaism nga relihiyon kinsa may mga membro ng Judaism religion mga Hudyo. So inig panahon sa Sabado magsabat gana sila. O tanawa unsay nahitabo dire sa verse 17 sa chapter 17 sa Acts of the Apostle sa buhat sa mga apostoles gyapon. Giklaro na dire tanawa ha paminasa. Giklaro ha. Bosa didto sa sinagoga nagkiglantugi sa mga Hudyo ug sa mga dili Hudyo nga nagtuo sa Dios ug sa mga tao nga nahiagi sa plaza matag adlaw gigdebate San Pablo. Inani mong mga Sabadista magsimba, magdebatihay mo, kinabigay pa. Anguot. Tatanawa, gibadlong kasi mong amigo dre, katanawag na ko karon sa ayaw puno-puno ang nakasulat. Happy ayaw pamakak. Na di ay lagi puno-puno magkagnas pa Pedro nya wa di ay. Sige, okay, mana ka? Mana ko? Sana po lain pangutana nimo. Wa pa man nimo natubag kung pangutana. Sige, panguan na katong iribat. Unsa man imong pangutana day? Asa mabasa sa Biblia nga si San Pedro nagpahuway og nagbalaan sa adlang Sabado. Imong gipanghatag ang sitas ni pabor man ako. Dili ba kini nga senaryo lugar sa mo kining nahitabo diri lugar para si mo wala dili mo keep si Peter og Sabat para bro ang kana nga senaryo di ana bro ang naa di ana si Pablo rag si Bernabe. Di ba klaro og tataw man nga ang mga di katugiling mga dili Hudyo nagsimba jud sila ni nga time. Asa man mabasa lang nagsimba na nga time. Kining mga Hudyo uban sa mga nilang Marcos. Asa man asa dia nabasa na tong gasimba. Kining pagingon nga sa dili sa disais mitindog si Pablo 16 basa na ko 16 mitindog si Pablo og gisinyasan nila sa mga kamot og giingnan mga igsoong Israelita og tanang dili Hudyo nga nagtuo sa Dios pamati kamo gi-address po niya atong mga tao nga wala nagtuo sa Dios ang pangutana naaba dire manambong ba tong mga tao nga wala nagtuo sa Dios nga gi-addressan niya wala na dia mga Israelita. Kadi ka pwede makasulod dito sa sinagoga, di ka membro ng Judaism kung saan ka dito. Di ka Hudyo. Brad, apel na ni Brad kining dili mga Hudyo Brad, uban sila tapok ni Brad. Asa man dang nibag tapok wala man. Ang Dios nawala naman ko. Nawala ni nung ka. Bata dili lagi nilambagan sa Espiritu Santo mawala jud na. Pero mitindog si Pablo misinyas pinagi si iyang kamot og miingon. Man. Katawang Israelinhon. Bro, unsa man nga version imong gibasa? King James version na? Ha? King James version imong gibasa? Dili ni. Unsa na nga version sa Biblia na? Good news. Good news. Bisaya or in English? Bisaya ni. Di mayong balita dili good news kay in English man good news. Noon. Right. Bitaw. Awon dia wala man.
Oh, sige. Mo balinta akong tubagon niya po. Wala man yung mabasa diya. So para nimo nagpalahi si Peter lugar. Si Pedro wala mo pahuway sa adlaw Sabado, wa siya magbalaan ana. Dili, nag-ingon mo diri nga si Marcos ug si Pablo may pahulay sila. Kaya hamay ni pahulay diha. Nagbantay sila sa Sabat. Asa may nagbantay sa Sabat ga? Asa may nabasang nagbantay sa Sabat nga wa man? Mo naunsa naman ni. Wala gikan sa Basahadag na ba? Sige, lahi na putang akon. Sige. Basa daw na ba? Nabay gabantay, nabay mi pahuway. Ngayon, 14, gikan sa 14. Perga. Oh, may balik sa Perga, may adto sila sa Antioquia, sa Pisidia. Oh, misulod. Adlaw ipapahulay. Misulod sila sa sinagoga. Milingkod didto. Gawali. Gawali bro, kay ang ilang gisangyawan ana, mo lagi na og imong hurot tagbasa tanan tama na ning akong gibasa sa 42, giwalihan tong mga Hudyong na didto. Mo bitaw ni kung tan-awon bitaw nimo dire bro, kung tan-awon nimo na sa verse 45 nangasuko ang mga Hudyo pagkabati sa winalihan ni San Pablo og ilang gisupak ang giingon ni San Pablo. Kung kauban ba sila San Pablo, di ta magsupak-supak tong mga Hudyo dito. Dili brada, ang konteksto lang nga nagbantay sila sa Sabat, nanimba sila. Wala lagi nanimbang nagsabat. Kanang pagsulod ni San Pedro diha o ni San Pablo, kung naamang gali San Pedro ni Apil, igo lang na silang nilingkod dito, dahil nagwali. Kaya nga naman, ang purpose nila dito para madunggan sa daghang mga tao, kay tuag mga Hudyo dito ay pagtuos Ginoo. Sa na mag-ako. Og magwali ko sa mga Sabadista, asam day kumutungha. Adlang Birnes, nga gatigom, tumudas adlang Birnes, adlang Lunes, nga tingtigom ninyo na. Dili, ato dyan ko sa inyong simbahan tingtigom Sabado, kaya dito ginunong makitaan para madunggan dyan ninyo ang unsay bota ko ipasabot. So for example, maingon ko nga, sige, kamo mga Sabadista, mupadayag ko og pulong sa Ginoo para ninyo. Okay ra ba ninyo? Ingag, okay ra ba? Alam, wag na kung Lunes sa inyong simbahan nga mo magtigom ana. Layat ni siguro panarbaho ng uban ana. Ato dyan ko sa adlaw Sabado kay tingtigom niyo dito. Nakaron og kauban pa ko nimo di mag-highlight ka. Wow! Salamat kayo, Brad. Mga ano nasuko mga Hudyo. Kay di kauban. Okay, managa. Manako. Okay, mag-Bible alone ko ha. Tubagon ako sa Bible alone. So, dere sa kwan. Dili ko mag-side comment. Ay akong i-Bible ra tanan. Oh, sige. Dere sa Hebreo, mo ni akong tubag nga si Peter nagbantay sa adlang ipapulay sa Hebreo 4 sa 9 og 10. Basahon ako. Sa Hebreo 4:9. iatras sa daan sa 8. Ug mo diretso ra kag 9. Dili mo masabta na. Kadiot lang. Mo react mo gadi. Ako sang basahon. Basaha sa. Sumala dire sa Hebreo 4 sa 9 og 10. Busa dunay adlaw pahulay alang sa katawan sa Dios, pero ubang version na ni adlaw ipapulay pero sa bisan sa kuan sa baton isa sa baton. Sige. So, bro. Iatras ko na sa 8 bro. Iatras na sa 8. Kadiot lang. Kay bisag kinsa nga nakadawat sa kapahulayan nga gisaad sa Dios, mapahulay siya sa iyang mga buhat sama nga may pahulay ang Dios sa iyang mga buhat. So sumala dire. Meaning si Peter nagkip yapon. Sumala dire. Iatras ko na sa 8 bro. Para masabta na to. Atas otro. Sige, akong sa verse 8. Sa verse 8. Sa 28. No. Sa Hebrehanon chapter 4 verse 8. Sige. Ako ning basahon ako ni dayon mo reply ka sa akong tubag. Mo reply ka sa lagi. Ako ka pangutanong na ng verse 8. Okay, ako naman gi-prove si mo nga ang Sabat nagpabilin sa. Lagi ngano kahang nagpabilin mana? Sige ako sige sa verse 8. Verse 8. Kay kung nakahatag pa kanilag pahulay si Uswe, dili na unta ang Dios maghisgot og lahi
ug lain pa nga adlaw. Okay. Sige bro. Wala din nakahatag si Josue og pahulay. Mao nga ang Dios resulta naghisgot sa laing adlaw. Ingon mo diri nga kay kung si Josue nakahatag pa kanilang pahulay dili na unta mag ang Dios maghisgot og laing adlaw. Ang akong pangutana bro, unsa man ang laing adlaw dang giingon nga gihatag sa Dios? Dili, mangutana ko nimo Brad. Ang imong Bible dia Brad, wala na quotation Brad. Na wala. Ba pareho ta gibasa ha. Unsa man laing adlaw, unsa man ang laing adlaw nga gihatag sa Dios kay si Josue man jud kahatag. Mutong miingon ang Dios. Ingon sa kay kung si Josue nakahatag pa kanilang pahulay, dili na unta ang Dios maghisgot pag laing adlaw. So gahisgot ang Dios og laing adlaw. Unsa man ang laing adlaw nga gihisgotan sa Dios? Nara po sa bersikulo 7. Ano unsa nga adlaw? Tara akong basahon na og nagtagal siya adlaw nga ginganlag karong adlaw. Oh. Nagsulti siya niini tapos ang daghang katuigan pinaagi ni David diya sa kasulatan nga gihisgutan. Kung imo ning ikuan sa taas naghisgot ni sa maayong balita Brad kung karong adlaw makadungog kag Lagi. Oh, diba? dili paghiyon mo kasing Lagi. kanang gingon nga karong adlaw. Lagi bro. Hatag lang. Naingon man gud sa verse 7 nga nagtagal usab siya adlaw. Ginganlag karong adlaw. So kung sabat na siya katong na sa dili na siya magtagal kay gitagal na daan. Gitagal na. So bro, kaning giingon diri anili ta maghisgotan na city naaman ta diri sa 8. Ingon magid klaro diri kung si Josue nakahatag pa kanilang pahulay, di na unta ang Dios maghisgot og laing adlaw. Unsa man ning laing adlaw nga gisgotan sa Dios? Koneksyon ni sa aming mayong balita ba kay mo ning basahon Laing adlaw nya mayong balita. Unsa man ning laing adlaw nga gihisgotan sa Dios? Di po siguro ni Sabado kay mentag Sabado, mao ra nga adlaw og dili laing adlaw. Nara diri Brad akong basahon na sa kadto. Kay kumaingon ta nga Sabado ra man naghapon Brad. Sabado ra man naghapon. Dili laing adlaw og Sabado. Kana bang maingon ta ba? For example bro, mana ko taga-taga example lang. Mana ko ba nga kay kung si Gapo nakahatag pa og kanang kay kung si Gapo nakahatag pa kanilang meeting si Presidente Marcos dili na unta maghisgot og laing adlaw. So gawas anang adlaw bro unsa man laing adlaw nga i-meeting na sad kamiog Sabado di na laing adlaw. O kare kay ningon mo jud kung nakahatag pa Josue kanilang pahuway di na jud ang Dios maghisgot og laing adlaw kay kumentag Sabado la di man mao ra adlaw. Dili laing adlaw. Sige Brad, magkuhan ko Brad ha. Kaya ako manggikuhan yung mga Bible alone ko tubag. Sumala dire sa Hebreo Japon Brad sa sugod sa 5. Singko na po. Gihisgutan usab kini niya sa iyang pag-ingon dili gayud sila makasulod sa yuta di na ihatag ko kanila ang kapuhlayan. Kadtong unang nakadungog sa maayong balita wala makasulod o maangkon ang kapulayan sa Dios tungod kay wala man sila mutuo. Usa may pipila di ay nga makasulod o makaangkon sa kapuhlayan sa Dios o nagtagal siya adlaw nga ginganlag karong adlaw nagsulti siya niini tapos daghang katuigan pinaagi niini si David diha sa kasulatan nagihisgutan na kung makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlaw ayaw pagahiya inyong kasing-kasing morning kuan ba may tungod sa mayong balita Brad kining karong adlaw dili man na wala man di man na about sa mayong balita kay adlaw man ang gisgutan dili man about sa mayong balita. Ang akong pangutana bro, unsa man ning laing adlaw unsa man ning laing adlaw nga tawag aning ang kuan kining gitagana sa Dios. Di po ni Martes. Sumala dire Brad, makadungog kani kamo. Ay nang makadungog, dili po ni Martes. Inyong kasing-kasing.
ay ni taliwas na po ka sa sumala dere si statement brad. Ang iyang kuan Akong gipangita bro is adlaw ba adlaw unsa man ning adlaw ang laing adlaw nga gitagana. Di po ni Martes, di po ni Lunes. Kining laing adlaw nga gitigana sumahitungod din sa maayong balita brad nga napay panahon ba. Sige. Kay may tungod man ka nas mayong balita. Sige, unsa man ang adlaw nga gitagana ang mayong balita? So sumala dire na po ko magbase brad. Ko makadungog kamo sa singog sa Dios karong adlaw ayo paghayang ninyong kasing-kasing meaning kato mga tao kung kanusa sila nga nakadungog sa mayong balita di jud nila paghiyon nilang kasing-kasing. Layo, mo na gimin di ani kuan. Ang gimin ang klaro ani bro, ang gimin anang klaro. Gumutuo kag dili narna nimo. Kaya ako di jud ko sold out ang nagingon ng mayong balita kay kuan man na bro, adlaw man atong gisgutan dili man about sa pulong sa Ginoo. Ani ha. Kay kung si Josue nakahatag pa kanilag pahulay, dili na unta ang Dios magisgot og laing adlaw. So kay wa man kahatag si Josue, ang Dios nagisgot og laing adlaw. So unsa man ang laing adlaw nga iyang gisgutan dia? Kung imong padayon nas verse 9, nagpabilin pa nga dunay adlaw pahulay sa katawan sa Dios. Raw mawala. Pero laing adlaw na. Ang gitagana unsa man to? Mao tong tayma nga si Kristo nabanhaw sa adlaw Domingo ug mao nay gihimo sa mga Kristiyano nga Sabat kanang Sunday. That is why bisag asa ka nga record sa Biblia, Domingo jud nabanhaw ang atong Ginoong Hesukristo. Ya pag kay Domingo man mao na nga sa paminaw sa Sopak na puga sa kuan brad. Sumala magudere brad kining kanang ubang version adlang ipapulay nagkuan sa kapitong adlaw sa baton bro unya kini diri sa Jess nag-repair pod siya katong gipahulayan sa Dios kano sa wala lagi tay problema anang wait lang kano sa man ang Dios nga human siyang pagpamuhat kini sa verse 10 human siyang pamuhat na ni pahulay siya di ba sa kapitol wala man ang adlaw ngano imo manggiun ang adlaw ay di bro inani ba wala man tay problema kanang ikapito. Since kay gipili man sa Kristiyano nga mopahuway sila sa Domingo, magsabat sila Domingo. Kay mao lagi giingon laing adlaw so gipili sa mga Kristiyano Domingo kay ngano man nabanhaw ang atong Ginoong Hesukristo. Kay ingon bitaw sa inyong Alpha and Omega nga Sabbath is thus the day. Sabbath is a memorial of both creation and redemption. So unsambret ang So unsambret ang adlaw paminda sa unsambret ang adlaw maggitubos atong Ginoong Hesukristo giredeem dito sa Domingo nabanhaw siya. That is why dinay mga senaryos Biblia nga ingon si San Pablo kung wala nabanhaw si Kristo kawang lamang ang among giwali ug walay pulos ang inyong pagtuo. Aksyon Katoliko. Ang klarong gimen mo to kung giingon nimo kanang imong giingon na pulong layo kinas tinuod. That's why nga makabasa kag mga dictionary ang Domingo Sabat yapon us kisami kag ikapito day na. That is why kay mo man nagihimo na mga ikapito kay gisabat man na namo. So asa man dita? Mutahod tas gobyerno. Sige ingon sa gobyerno. Sige ingon sa Biblia. Sa Roma 13:1-2 tahuron ng gobyerno. Kay walay pang gobyerno nga dili tinukod sa Dios kay nagsupak sa gobyerno supak sa Ginoo. Unsang ding adlaw magsugod og trabaho ang gobyerno? Domingo? Lunes, working day ginasa. Primero jud ang adlaw Lunes. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo. Ikapito yung Domingo basta gobyerno atong kuanon. Ana ra. Sige. Okay. Sa namay nanawag na to dire bro. Ako sang entertainer niya kauban Japon ni Munisipalidad. Katong namalong og tawag ganina ba? Okay. Sige ha, kay ingon siya nga asa ko no ay di lagi ko no tawag og Sabat ang Sunday. Si atong sulayan nagbasa sa Biblia di ba Sabat ni Sunday diri be. Kinsa man ni si Bon. Bon. Adara ato tawagan ni si Bon. Palihog di Bon. Tubaga Bon. Kay atong sige. Hi Bon. Dito bagon tama na juga sa comment section. Wala na ko to bagay man tawagan ni Nabon kay sapaw man ka. Nanawag man ni isa. Sige. Wala man. Ayaw palabag gobyerno kay wala mo na rehistro gobyerno. I-rehistro ni mo ng nature sa simbahan. Saan man mo na pagrehistro ng nature? Hala sige. Kung ikaw gobyerno, saan mo pagparehistro ng nature?
Kung maingon ka nga Katoliko wala marehistro, yes, ang nature sa simbahan di na marehistro. Tama to giingon ni Bacalaris nga ang nature sa simbahan di marehistro. Subak-subak ko ni mas Bacalaris nga idol biyan na nimuhan unsa di ka. Oy. Pero ang Katoliko girehistro ba daw ang simbahan wala. Pero ang mga building ana narehistro na. Ang kanang gitaoka og yuta diha. Alang-alang magmurar tag ilyon na muyo aning Pilipinas nga kailag balaod. Magbayad ba tag buhis ana. Ang building pa lang daan gabayad na. Oh, plus unsa pa kanang library na kinabang ba mo na hospital. Admit pud mo diha. Oh, unsa pa kanang mga eskwelahan pagiuban yung mga anak ng eskwela Catholic school. Oh, nagbayad tag kanana tax gobyerno. Pero ang simbahan di na pwede iparehistro nimo. Kanang nature gyud sa iglesia. Sana nimo pagparehistro individual mo parehistro ng mga tao sa gobyerno. Muot. Ang building siguro mong gingon. Narehistro ng building ana kay ang una pagpatukod palang daan ni mag-building, pangayuan na kag-building permit. Ikaduha kanang yuta nga imong gipatukod ay kung inadi ka magbuhis ana, masyadong makwest ng tanan. Magbuhis tana. Naanay mga papeles, titulo, deed of sale, ug usa pa nang kinahanglanon sa usa ka yuta. Imingon ka nga wala may marehistro sa gobyerno, normal. Kasi Bacalaris pastoryahon nimo, duwa gyud na marehistro ang nature sa simbahan. Aksyon Katoliko! Sige bro. Okay bro, ako nakuha na finalize brad nga ang imong pag stand diri sa Hebreo 4:9 dili day tinuod. Sige, tinuod na nga na sabat bro. Nagpadayon, laing adlaw. Pero ba ang imo mong ginkuan nga kini nga unang adlaw dili ba ya Sa kapitong adlaw? kanang busa nagpabilin pa nga, o di ba ha? Dili ba? Ako lang po nadungog sa imong side po drone, nadungog na ko nga kamo mo ay nagpili. Nga Sunday. Kadali lang bro ha, kadali lang bro. Ang inyong pangalan ba narehistro ba? Nganong irehistro man ang ngalan sa imong simbahan? Kung iparehistro ni mga ngalan sa imong simbahan, nagparehistro na ka sa institusyon ana. Nga marehistro din mo nang nature dili. Kamo nga mo magparehistro kay korporasyon man magdagko ngano ang Katoliko korporasyon? Pagtuon sa og kunsa ng Security Exchange Commission sa pwede ana iparehistro. Wa man kay kalibutan sa background ng Security Exchange Commission. Basta pagkangalan sik, para nimo okay na. Tuni sa na daw balaod na ba? Ay ka. Sige bro, padayon bro. Okay, pangutan na yun brad. Ako na murag na kuha naman na ito ang may tungod sa Sabat. Okay. Nagsupak ba mo sa gobyerno? Wala. Unsa ba giingon sa balaod? Atong tanawon ning balaod para makabalo ka. Balaod sa Security Exchange Commission na raw the Law on Partnership and Private Corporation. Balaod niya. Way balaod nga muunay sa kaugalingong balaod. Sa may giingon diri sa page 515. Batong basahon eh. Inyo diri oh. Roman Catholic Church is not registered like the other sect or religious society or churches in the Philippines because it has been recognized as a juridical person since time immemorial. Supako naman yung balaod. Ay na lang uy. Muyo kag Pilipinas pagkira ko sa balaod. Pag NPE na lang. Ginoo ko. Sige bro. Pangutan na lain brad, sa imong kuhan brad. Okay, ang pangutana nako kanini wala man to nimo nahatag og insakto yung tubag nga kanang nang sa San Pedro ga Sabat. So biyaan na nato no. Wala. Biyaan na lang. Wait lang. Kaklaro atong Hebreo 4 sa 9 ug sa 10. Sumala dito nga nagpabilin pa ang adlaw ng ipapaulan. Wala lagi nagpabilin lagi. Pero laing adlaw tanawa ng utso. Dili nga mo yung gaglayang adlaw nga klaro og tato na kanang sa adlaw ipapulay nga sama sa gibuhat sa Dios nga nipahulay sa sikapit nipahulay siya unsa man ang adlaw day unang adlaw Nipahulay siya sa siyang gipamuhat sumala diri sa verse 10. wala man nagngalan ang Ginoo wala man nagngalan ang Ginoo kanang unang adlaw tawgon nag Sabado, Domingo, Lunes wala man. Itong adlaw man na Ingon na sa ikapito. So, ang pagngalan na ng adlaw iyahan mga Dios man ang ngalan na. Sumala diri ha, akong basahon ha.
Akong basahon brad, kadiyot lang kayo brad, aron masabtan nimo mahayagan ta brad. Dili din siya dili din siya kuan sa Badista, ingon siya nako ganina kay sa Badista kuno ano siya. Basta SD ang Sabado jud na ilang Ginoo. Laliman ka si Ginoong Hesus, membro kuno nila yabag jud di din sa Badista di ay. Unsa man ning klase sa Badista ka? Sige. Mangutana ko nimo bro, kanila ta bro, kay sige ram tag basa-basa aning Biblia so manguan lang ta, manginquire lang ta aning kuan. Kaning mga background sa Biblia bro. Dili ba ako sa basahon brad, gay ako sa basahon kadiyot lang kayo brad ha. Sa Hebreo 4 sa 4 dayon sa 10. Kung masabtan na to brad. Kay dili kay diha sa kasulatan gisgutan ang kapitong adlaw. May pahulay ang Dios gikan sa tanan niyang buhat sa kapitong adlaw. Dayon sa 10 koneksyon ni sila brad kay bisan kinsa nga makadawat sa kapulayan nga gisaad sa Dios may pahulay siya sa iyang mga buhat sama nga may pahulay ang Dios. Koneksyon na sila brad. Kapitong adlaw. Okay, wala lagi tayo mabasa bro. Wala tayo mabasa sa Biblia nga ang mga apostol nagsabat. Wala lagi. Dili mo na ipamugos. Wala na. Unsa may lain ako brad? Unsa may lain nga pungutana? Nalangani naman tas oras ani kay apit man pud alas 9. Wait na lang pag sige brad. Sige. Kanina lang bro, mangutana ko gamay background sa Biblia ba bro? Okay ra nimo? Kanang background sa Biblia, total basic lang ni basic Bible seminar 1 ha, BBS 1. Mayong buntag ni mayong gabi ni Brother Arts das maya Japan. Sige. Ako mangutana bro. Style mo guro nimo pod. Ha? Psycho na pod. Wala man tayo psycho. Background sa Biblia, ba? BBS 1, Bible. Kabalo ka mo, kuan bro, no? Kanang ang kabalo naman ka mabasa ang Biblia, no? Okay. Siyempre, gituluan ko kasi mga pastor. Pero, ani bro, akong pangutana bro, kung saan man yung gitawag na itong didactic gospel bro? Kaning na ang didactic book. Kung saan man ang didactic book? Di ba naana sa Biblia ng mga kanang didactic book? Kung saan na siya? Dili kayo ko na brad. Di ka familiarize. Sige brad, exit na ko Sige, exit na bro. Kaya man din mo na familiarize. Sige.